Cagayan de Oro City Council giaprubahan ang application sa usa ka bulk water supplier sa syudad. Kini resulta na sab sa nagpadayong isyu tali Cagayan de Oro Bulk Water Supplier Incorporated kon COBI o Cagayan de Oro City Water District. Ani ang report. Pinasikad sa Resolution number 2024-692 naduso nga walay objection sa aplikasyon ang Rio Verde Consortium Incorporated nga mahimong end-to-end level 3 supplier sa 80 ka barangay sa Cagayan de Oro City. Among resolusyon ang gamiton matud pa sa Rio Verde isip legal requirements alang sa National Water Resources Board aron makasugod na kini. Tungod niini ug galing mahinayon ang giingong pagputol sa Cagayan de Oro City Bulk Water Supplier Incorporated kon COBI sa linya sa tubig sa COWD, aduna gyapoy makasupply dayon og tubig nga Rio Verde. Mo ka na nga ato silang gitagaan kay lagi ang gusto sa atong mayor nga daghan ang mga water suppliers nga mo supply sa tubig sa atong mga katawan para nga dili kita mabuli sa usa lamang unya ka supplier. Among resolusyon giduso sa Cagayan de Oro City LGU nga urgent matters subay na sab sa ulahing letter sa COBI sa COWD nga hantod April 12 na lang ang ilang ultimatum aron mabayra ng ilang utang. Kinunduman nga ana kuno sa 426 million pesos ang balay ronon sa COWD sukad 2021. Ilang ikapasali ngadto sa katawan sa mayor sa Cagayan na kung mingon ang tubig nga putlan undang na sila sa pag-supply sa tubig sa water district. Rio Verde will directly supply the water district the same volume of water requirement. Hinoon karong April 12 nakatakda sa pagpulong ang mga leader sa COWD o COBI aron hisgutan ang ilang mga issue. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.